Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Tagsa-tagsaon ko lang ni kuha ang motor na mo, part ha. O sige, Part. Pero resulter daw ang kauban na nagpaabot ni mo. Ha? Kasi nagpaabot ako. Kuhan ko no, usa ka laki o usa ka babae. Kinsa man? Kami, Andy. Oh. Franco? Nagpaabot ni mo, Andy. Kamu? Nganong ni amo? Nangita mi mo. Ha? Nganong nangita mo na ako? Oh, balak ka man mo. Asa na ka? Mao ba? Sir, ma'am. Bay, bihan sa tamo bihan sa tamo. Sige. Padayon lang dong. Sus. Lumugmog ng tubig imong dagat, bay. Ay, mong tikog. Andy, nag-uulmi. Nag-uulmi kung asa na ka. Abi ni mo dito, Miss Inyo. Og matod pa sa imong lolo, nangita pod kuno sila nimo. Nagpaabot sila nimo. Pero wa ka mauli. Nag-uol kaayo sila nimo, Andy. Nabala ka sila pag-ayo nimo. Kay doon na sila nabati nga balita sa radyo nga doon ay patay nga babae nga gilabay sa bukirang barangay. Mao ba? Nag-uol pa kayo. Si Chris. Guol siya? Tiwasan ko nun siya? Andy, Hindi, nag-away mo? Swerte pa nga nabuhi siya. nag-away gid ay mo. Unsa may hinungdan? Bungas ka hubog. Palabi mong gud-mugod. Andy? Mihila ka? Di ba close friend man mo? Barkada? Higala? Ano? Away man mo. Oh, karon hila ka. Nga naman ka. Dali. Arita dire. Mga unta, tada. Kaon part. Ay, lamay pagkaon, no? Ay, mong seafood, so. Kamu lang. Wa ko'y gana. Sige na, Andy. Kauna. Para mabalik ang imong energy. Kita na ako ni mo, murag hapo kayo ka. Beerle ako. Oh, Beer? Okay, sige, magpalit ko. Pero kaon una. Busog lagi kay ko. sige. Kaon lang gamay, good. Nangibaw ko. Tanaw na ko ni mo. Bugat kay kag problema. Kaon pa. Tawa na Franco gusto na eh. Sigim kag atik diya. Oh, kung natik ni mo. Ano yung kung kita ni mo? Naunsaw ka. Abi ni mo, Andy. Si Chris, gusto na dayong magawa sa ospital. Kay siya mismo ang mangita ni mo. Ano ko to mangita siya ako? Dako kay siya kabalaka ni mo kung asa ka na. Hilas. Andy, Bagka signaw. Baboy. Oh. Ay. Murag, doon sa bukog imong sukong krisa. Sobra pa. nga naman. Ha? Sila yung pangutanaan niyo. Andy, Bayot buang. Oh, part. Kadiyot. Uy, si Chris nawag. Hello, Chris? Hello, Franco. Kumusta na? Nakita na ba ninyo si Andy? Oo, nakita na mo. Nag-uban meron. Ngaon mi. Das beach sa inyong giyari gabi. Salamat kayo. Gusto ko magigsulti niya, palihog lang. Kadiyot ha, pabuta. Gusto siya mag-isulti ni mo. Sa man part nandi. So? Chris ba? Di ko makigsulti niya. Ano man? Basta kay di ko gusto makigsulti niya. Sam taon ka. Guul ra ba kayo siya? Nya karon lipay kasi nakitaan ka na mo. Nag-uol siya. nag-uol siya. Pahikuga siya. Andy!
Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Hello? Hello, Chris. Hello, Franco. Hindi magisulti sa Andy ni mo eh. Nakatungog bitaw ko. Di balibad siya. Chris, ano mo ni? Sa inundas tanan, ha? Ay, kuan bakit eh? Ano suko kay sa Andy ni mo? Salamat lang, Franco. Bye. Hello? Hello, Chris? Chris? Gi-off na niya. Nagkahiyop sa na giday mong maayo, Andy. Sobra pa. Okay. Di mo matugan? Kung sa inungdan na ning inyong away? Excuse me. Diyaw na mo. Ha? Oh. Asa man ka? Balik na ko. Franco, doon nagilaw nga problema ang duha. Mao sa naisabot ako, Miss Babes. Asa man ka to siya paingon? Oh, kapingos kantina eh. Oy, dili ka na ngayang mabalaka, oy. Kay nakita naman ka si Andy nila ni Franco. Nang inday. Oy, Chris, tanaw na ako ni mo, no? Naghinukto ka magmaayo, do. Mura ka gyud, naguol gihapon. Bisag nakita nas Andy. Dili na makigsultin ako si Andy nang inday. Oh, kung dili makigsulti, nagpasabot ka na nga way gusto. Ay, maog yun. O ganong naingon man ni anak do? Nganong wa naman siya gusto makigsulti nimo? Ang tao ra ba nga dili gusto makigsulti no? May kasuko. Nasuko siya na ako. Unsa may ang nasukan do? Ambot lang. Kung ano nasuko man siya na ako. Ka-imposible sang wa ka mahibalo ay. Suod gud ka mong higala. Barkada gud ka mo. Kamugoy nag-uban unya. Wa ka mahibaw kung nganong nasuko siya? Wag yun ang inday. Nagpalit gyud kag beer. Wa gyud ka kapaabot ka ako'y mo order. Okay na. Lain si kag mamugos ko, di ba? Wa naman ka mamugos. Mauwa na lang sa kumupalit. Kay gusto na ako nga mukaon ka, una ka mo inom. Okay ra lagi. Busog ko. Oh, inom ta. Tugan sa tanan. Bitaw. Kay na'y penaltihon nga nagkanayon. In wine, there is truth. Tagura ta ka botilya. Uy, basuhay. Di taan ang inom nga magpuli-puli tas baso. Kay peligro og magdrakdanay ta sakit. Part ate. Sige. Totoy ta. Pukaw rin sa akong kahubog gabi. O kung makainom na ta, tug-an na kas problema. Gusto gid mong masayod sa akong problema? Oo, part. Okay. Sige. Sultihan tamos among problema ni Chris. Unsa ka na, Andy? Ha? Bitaw part. Sulti part. Sa inyong problema, Chris. Oy, Chris. Tug-an na lamang gusto noon. Unsa may diferensya ninyong duhang Andy, ha? Ngano bang nag-away man gad kamong duha? Ang hinungdan ining tanan. Mao sila si Franco ug si Miss Babes. Oh, Sila! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.